Oo or dili, okay lang ba sa inyo ha ang bagong update sa Messenger nga naa na siya mga pin? Oh, okay. Yeah. Okay man siya. Okay ra. Dili. Dili. Okay ra. Okay lang. Dili. Dili sab dili. Dili, para sa ako, okay man siya kay para pod privacy magud siya, di ba? So, if ever mag-open ka kanang imong account sa laing cellphone or sa laing device, is na kay kanang makuha nimo imong account nga secure bitaw, nga naipin nga ikaw rin nakabalo ana nga imong account. And dili mabasa sa uban imong messages kung na kay mga confidential nga mga issue sa ba, di ba? Nakaginatago sa Messenger ma. Dagay na mga GC kay bitang mga group chat nga mga na mga kalaswaan. Pangalan mo na, pangalan sir. Roland Gin Kaliwan, sales consultant sa Nissan Butuan. O gusto mong sakyanan sa ako ra mo kuha. Batay man, naka-plug na yun. Siyempre. Sige, isa ra ni ka question sir, oo or dili. Okay ra ba sa imuha ang bagong update sa Messenger nga naa na siya pin? Inig-open nimo, butangan nimo pin. Dili. Dili. Ngano man, nganong dili? Kay kuan mangod daghay mag-cheat. Ay nga na. Di manggod ko cheater, good boy man ko. Tapos gid siya cheating gibaling. O dili man nimo naka dual encryption man, so dili ma-open sa uyab ang messenger. Ay, okay. Sige, unsa may message nimo sa mga kuan mahilig magpin-pin? Sa mga hilig mag-pin sa iyong messenger, ayaw lang mo pasakop. Kay happy tasab ko nasakpan. Shout out dahil sa akong uyab, unta na ka. Pangalan mo dali imong pangalan. Jervy Cañedo. Working na or student? Estudyante pa. Okay lang ba sa imuha ang bagong update sa Messenger nga inig-open nimo na na siya pin? Okay ra. Ano man ma'am, ngano makaingon ka okay lang siya? Sa like ang social media accounts man gid is dali ra gid siya ma-open. So wala ka kabalo kung kinsa gyud ang or maka-open Pwede skan mo kinsa ra imong account. So having a pin ensures that nga ikaw ra yung maka-open guys imong mga messenger nga na. Ang uban ma'am, mahimo man siyang issue like sa cheating daw sa may kuan nimo na sa take nimo ana nga mura siya malipay daw ang kuan mga cheater daw kay nana siya pin. Unsa may imong take ana pod? Buwag yan. wala kay trust sa imong partner then ayaw na lang. Pangalan muna Kate pangalan. Baclibar, Amber Abad. Okay, oo or dili, okay lang ba sa inyo ha ang bagong update sa Messenger? Katong naanay pin ha. Okay lang. Ano man? Kay mo man gibuhat. Ikaw. Kuan, feel na ko useless yun. Kay what if day kanang di ba na ba uban teenagers na magamit biya nay uyab ba nana unya. Kung ipina nilang uyab pag abri sa mama lapar, uy, sa man ano chirin. Wala gyapon si Pero mawala man siya. Si Diba? Bala. Diba like mo, dili Di naman na messenger. dili like if mag-login bitaw ka nang kuan si pini mo lahi nga convo niya sa computer. Ipin naman po din nimo. O ipini mo so di gyapon mabalaan sa imong mama. Pangalan. Ella. Oo or dili, okay lang ba sa inyo ha ang bagong update sa Messenger nga naa na siya mga pin? Oh, okay. Ano man? Tungod man gid sa iya kay murag mas accessible and mas easier ang communication sa imong mutuals. Dili ba na siya makakos og kuan cheating? Actually, if possible, makakos gid siya pero depende gid na sa tao if like mo-cheat siya or dili. Pangalan muna. Arian. Jamesal. Dayan. Isa ra niya question, oo or dili, okay lang ba sa inyo ha ang bagong update sa Messenger? Nga inig-open nimo kailangan na ka mag-pin. Dili. Dili. Nganong dili man ma'am para sa imo ha? Lain lang siya kay hassle ba yun? Asol. Para sa ako, dili sab kay kung kuan daw is nay mawala nga mga something message pag mag-pin daw ka. Same reason ko diya, dili. Unsa po imong reason mo? Kay if na-pin kayo, so di na ba ito magkita ang other, I mean past chats. Makakos ba na siya og cheating or what? Depende. Dili na ka makakos. Ngano man ma'am, na-cheata na ka ma'am? Wala pa ya. Wala pa yun, wala pa. Pagka nang bago bitong pin ka nang inig-open mo ka nang murag naka-uplock siya ba? Kana bitaw? Kana o. Dili kay nalimtan na ng password nako. Ikaw. Mapod, nalimta pa na akong password. Dili yun mo ikaw. No comment. Ikaw ma'am, unsa po imong take na nga kuan daw na advantage daw na siya sa mga cheater daw kay naday pin. Oh, advantage siya kay syempre
kung imong account ikaw ra jud nakabalo sa imong password, depende ra pud na sa imong ihatag nimo sa imong uyab or sa imong ka-relasyon ang imong account and imo siyang pabalon sa imong password or unsa ba na dra pin, something like that. So kana nga kuan update is kanang disadvantage pud siya, or I mean advantage siya sa mga cheater kay dira sila murag makauna na ay kaning kay dili mabasa sa akong uyab nga mag-chat kog uban, so okay ra ana. Okay lang ba sa inyo ha ang bagong update sa Messenger nga naanay inig open nimo sa Messenger ni click nimo na siya pin? Dili. Dili. Nganong dili? Kuan lang kanang dili siya kumpara sa uban convenient siya, para sa ako dili kay murag hassle mungod kay siya. Nya isa pa wala mo kaya itago. Ikaw ma. Okay ra sa imo ha. Kanay pin. Ngano man po para sa imo. Para napay ko ang privacy. Ano man ma'am, nakaginatago. Wala man. Mga secret. Wala. Unsa? Makita niya mga secret. Ay, basta mga picture nga ko answer natin.